3,000 ka mga sako sa abuno ang gitunol sa Salvador City, LGU sa Misamis Oriental alang sa kapin 600 ka tobacco farmers sa siyudad. Kiniagig pagpangandam alang sa pagsugod sa cropping season sunod bulan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kapin 600 ka mga tobacco farmers ang nagkatapok sa Tobacco Landing Center sa Barangay Poblacion, Salvador City sa Misamis Oriental. Aron dawato ng ayuda nga abono gikan sa Salvador City, LGU. 3,000 ka mga sako sa abono nga nagkantidad og 6 million pesos og 2 million pesos alang sa gamit pag-uma ang giandam sa LGU alang sa pagpangandam sa cropping season nga magsugod na sunod bulan. Gikan sa tobacco excise tax sa syudad ang pondo nga gipalit sa maong ayuda. Ang fertilizer sila tanan depende sa ilaang na-validate nga gitanom nga tabako. Ang sunod na mo nga release is ang GI sheets, plastic drums o sprayer. Dugang pa sa opisyal nga nakalatid sa tobacco excise tax law nga kinahanglang ibalik sa mga tobacco farmers ang 25% sa revenue niini pinaagi sa pagpalit og mga farm inputs, makinarya ug infrastruktura sama sa post-harvest facility. Gawa sa abono nang hatag sab ang City Agriculture Office og mga semilya sa yellow corn alang sa mga mag-uuma og mais. O dili man gud ta kasiguro og kanus agad ang ulan na pag mag-ulan na dapat naanadaan ang abuno, naanadaan ang bini sa kamot sa mga farmers para diretso na sila makatanom. Niadtong tuig 2023, nakakolekta ang city government og kapin 36 million pesos nga tobacco excise tax og plano pa nilang palambuon pa ang industriya niini sa ilang syudad. Kauban si Bacoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.